Unboxing. This is CAIBIRAN, Lechon. Unboxing the official entry of LGU CAIBIRAN for the best tasting lechon. Again, mayong gabi kanatong tanan. Ang paibalo sa ato ang mga participants sa ato ang cultural presentation karong gabi una, no? Aduna na na yung mga label kada lamisa din na mamalihog na lang ni bilngan ninyo kung asa mo nga mga agencies. Again, sa ato ang mga participants sa cultural presentation karong gabi una, aduna na na yung mga label ang lamisa diha. Alayo na lang ni pagbiling sa inyong tables and good evening.